man mayong udto pang sibo sa akong stuff pepper. So, kamusta naman mo? Ako kay okay lang sa mo nang utana. Okay ra ko, okay ko kayo. For today's video kay maghimo ko ninyo og outlet haul. So last week didto mi sa kung bana sa Roermond, pero in Dutch kay ba Roermond in English kay ako may magbuot sa akong basahon, so Roermond. Palit nga stuff, dili man mi nga naka-crazy when it comes mag-adto og outlet kay hindi kami mahilig sa super like, you know, like mga shalan nga mga stuff. So most likely among paliton is kanang outlet jud siya nga price and barato jud siya ba. So asa man ko magsugod? So magsugod siguro ko sa Body Shop kani. Bugat siya kay bugat ang stuff na nadili. So sa Body Shop kay balo naman mo nga ang tigamit yun ako para sa ako ang pimples is ang tea tree. So sa Body Shop nga outlet mas cheaper dito, outlet gani. Mas cheaper gadto kaysa sa mga physical store. So sa Body Shop nga ako aning na ako'y toner and facial wash. So na ako aning Body Shop nga toner. So 400 ml ni siya. Duha ka buka kong gipalit kay sa outlet is tag 10 euros siya, and then if palito nimo siya sa physical store, it's either nasa 12 to 14 euros. So mo ni siya, nagpalit ko aning duha ka toner. And kani nga variant mga palangging mo gawasan ni siya basta ting December kanang mga dagko nga size, pero dito sa outlet na siya. Mong nipalit na lang po ko. And then sa facial wash, same put sa toner 400 ml sa siya. Yara. And outlet price niya nga to is same sa toner, 9 euros and 92. And then sa store is tag 12 euros sad siya. So mo na siya. And then dugay na ko sige bagot-bot na unta na sila travel size sa ilang facial wash kay every time mag-travel may tapulan ko mag-transfer sa like kanang bitong traveling na mga botelya. But, usap po sa rason nga di ko ganahan magdala is nag-leak siya ba. So, gamay ra jud ang chance nga makadala kung mag-leak every time is mag-leak siya. So, nakita ko na sila aning travel size. Wala pa ko kita ni sa physical store, but sa outlet na siya ni kani kay sa physical store 4 euros. But sa outlet is murag 2 euros or 2.50 siya kana. And then, nagpalit sad ko aning hydrating toner nga vitamin E. So, outlet price gihapon siya 8 euros, and then kung sa store is 12 I think ang price niya. Correct me if I'm wrong ha, pero mo na ako ang presyo sagad sa mapalit. And then nagpalit ko og kaning hand cream nga wild argan oil. Tapos diri sa balay na ako aning shea, ano sa mabasa? Shea butter. No, shea ako kayo magbuot mo. Shea ako maning channel. Shea hand cream. And then, kaning nga variant akong gipalit kay padiri sa balay. Last, sa Body Shop is naata aning sabon. Na ako aning duha ka shea butter na na sabon. So, mao man ni ang prefer nako nga mga scent so basta sa Body Shop. And then napud ko aning duha ka wild argan na sabon sa Body Shop. Kani pud siya is tag 2.89 ang usa, pero kung sa store niyo paliton kay tag 4 ang isa. So madto sa Adidas. Sa Adidas na daha mga sapatos dito. Kung gusto ka mag-crazy pwede. So naay sneakers nga to, kani siya. Ang nakanindot na ko, barato ako mga sapatos kay sa pambata ko nga size. Mo'y nakanindot sa gamay til. So, natani nga sapatos. Kanina siya dire sa box. Ang size na ko sa pambata is 36 2/3. So, mo ni nga white sneakers akong napalit sa Adidas. So, ana yung details. Murag orange, mantingalin siya. Neon nga orange ang naa. Tapos, kana simple lang eh. Marka diri nga
Adidas. And then, palit na ko ani outlet price is 39 euros and 95. Kaya na daw siya 33% na off. But, as I've said, barato ko og sapatos nga mga item because pwede ko mapalit sa pambata. And then, last sa outlet na to nga haul is kaning from L'Oreal. And then, sa ilang store is, if you buy 5 plus 1 siya. So, nag-buy ko 5 para plus 1 ako ang isa item. So, akong napalit nga to is kaning Master Chrome nga highlighter. Kani sa store is nasa 10 euros or 12 euros ang isa, pero sa outlet is 4 euros lang siya. Ata aning L'Oreal nga lip paint. So, sa store, 12 euros, pero dito 4 na siya. Dahil napalit ko aning, kaimaw niya akong ganahan nga foundation, matte and poreless, normal to oily. So, napalit ko aning Fit Me nga foundation. Kani siya is store is tag 10 euros, but dito is tag 4 euros na siya. But still, naka-discount gyapon ko kay 5 plus 6. Dayo, napalit ko aning L'Oreal nga infallible nga foundation. Basin na tingala mo, dili na ko ni siya shade. Dili na ko siya shade mga palangging kay dili man ko makakuha exact jud na shade na ko. So, what I do, I mix yellowish undertone o kanang super light or super dark na foundation, then ako siyang mixan o something else nga lighter nga shade. So, mo na siya. Dayon, ikalima is kanay duha ka may bilin akong gipalit nga Fit Me poreless, and nagpa ko aning L'Oreal Elvive Extraordinary Oil. So, ang naitabo is marag kani siya ang akong nahimong free. Because haul man niabot na sa akong order sa Lando. So, sa tagan na lang kay bawo mo kung unsa nasa sa Lando kani. Dako kayong box pero gamay ra man ko gi-order. Ambot na ni sa Lando kasi kay consider nila nga breakable. So, naani nga envelope sa Lando. Ang sa Lando is nanay beauty nga unsa tawag nga mga stuff. Sa una is mga sanina na sila. So inside ani nga envelope is na ako aning Misha nga BB cream. Naadi ko napalit nga Misha sa Philippines pero nagmahay ko kay mas barato diri sa Netherlands. I don't know why. So, ang shade na ko sa Philippines is 25, more yellowish. And then, nagkuha ko aning number 23 kay mas, I think, more, if winter is mas lighter ko skin, then pwede na ko siya mix maybe sa katong napalit ako sa Pilipinas. So, kana siya. Dayon, nata aning Maybelline Super Stay Powder. Kani. Di jud ko sure kung ako ba ni siyang shade. Akong gikuha nga shade is Sand. And unya na nako siya ablihon kay basin mawaw mali ko ni abli. Dayon na ako aning Maybelline pud nga aloy mali na diri ang sticker. Ko ani siya kanang unsa tawag ani? Pulbo pero setting powder siya. And ang shade kay wala ko kabalo sa shade. Kaya siya way hinungdan niyo. And then last nga sa envelope is kaning Burt's Bee. Ako na lang ablihan B. Hindi ninyo makita. Lip balm ni siya, pero na-eye tint. Na anak ko aning lip balm, tigamit ko. But, kani siya, wala ko aning shade, kaning Red Dahlia, something. So, nindo siya kay moisturizing na napadyoy tint nga makuha. And then, nahuman na sa tang haul, mga palanggi. Muna to akong haul, and then I hope kanahan mo ani nga video. If kanahan mo, ayaw kalimot nga mag-like, and syempre if kanahan sad mo subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo, that's Chambonita. And if kanahan mo follow na ko sa ako ang Instagram, ako lang butang akong pangalan sa Instagram, it's Chambonita pod. And then before na ko i-end ang video, mag-shoutout sa ako ang palanggi nga taga-amua, taga-panggangan siya. And if ganahan mo mutan-aw more pa kung unsa naa sa mong isda, pwede ninyo i-follow ni si Bisayang German. So, half German siya, half Filipina, taga-amua.
And naga-video sad siya about sa amo ang place. Basically, makita nyo ninyo sa beauty sa panggagamit. Palagi salamat and I hope to see you in my next video. Bye! Like and subscribe!